hangtod karon grabe pagyapon kay ang kasilan nako. Nahadlo ko nga bisan ikaw mapiksan. Ayaw lang kaya sa kabalakan ni Ana. Ako rin bahala, Renz. Good afternoon. Yes, good afternoon, ma'am. Ako di ay si Dayan Ibanez. Yes, ma'am. Pwede kong maistorya si Mrs. Baruela o si Jenny Baruela? I'm dun, ma'am, in case of emergency. Ako may bawon si Ma'am Pearl, ma'am. This way, please. Sige, ma'am. Sige, ma'am, attorney. Lingkod lang sa ma'am, ha? Kaya akong tawag si Ma'am Pearl, akong may bawon ni Aka. Sige, salamat. Ma'am Pearl! Dondon. Oh, uy, naroon doon ka, ma'am. Ay, nangita ni mo, ma'am. Kinsa siya? Abogada. Attorney Dayan Ibanez. Abogada ni Vincent Baruela. Ma'am, excuse sa ninyo, ha? Attorney, excuse ha? Excuse me po. Okay, lingkod. Salamat. Sa may akong ikaalagad. Gusto lang ako mag-isulti kanimo, Mrs. Baruela. Huwag ko'y nakitang rason na magsulti ta. Mga lang taong kamay lang sa inyong panahon. Binilhon kaya akong panahon, attorney. Mahimong bayaran ko nga ang inyong panahon sa pakigsulti ka na ako. Nabalay na daeron, attorney? Ang abogada na daay mo ay mubayan? Tingali bayag, dili ka makabot sa kompresyo. Please, let's be civilized. Kahibalo ka ba? Nga swerte ka na kaayo sa imong bana? Swerte ka dyan. Swerte ba di ay kung makabana kag tukirok? Hastang among anak gidaginot pa? Among anak mo target? I beg to disagree, Mrs. Baruela. Sa nahibawan ko ni Benson, imposible makahimo siya ng anak. Kadiyot, attorney. Unsay nasayran mo sa pagkataon, Vincent? Nga nang murag sinati ka na kaayo niya? Ugi pangita mga Ali, Lula, anhin talingkod. Ha? Lula, awan Lula siya na. Naabisita Mama Pearl. Guwapa, bisita Mama Pearl, Lula, no? Ali, Lula, anhin lang ta, Lula. Anhin lang ta. Iimo ni sunflower, Lula. Murag seryoso man ang ilang panagsulti. Asa nilang hinggan kay susit mo naman niya kung kinsa ka na iyang bisita. Sa pagkakaroon, musunod lang usad sa imong kwarto. Kaya nga yung diskutin ang ito. Pakita ta niya, napasuko na sa ito. Lang, Jinjin, Lula. Di lang, so Jinjin, ako, kaway to. Di man, aircon, kwarto, Jinjin, Lula. Alimuot man. Patuon ni Lola Jinjin, ha? Ano ba ka gusto ko sa imong mama? Bad girl,
lang Mama Pearl, Lola na. No. Jinjin, ayaw pagsulti ni Ana, ha? Kailangan mo tawad kasi mo inahan. Kay, hindi mo ba lang mama si Perla? Sige, good girl na, ha? Masunod ka sa iyong kwarto. Sige na lang, Lola. Uy. Good girl man, Jud. Jinjin good. Good girl yun si Jinjin. Alit na, Lola. Wa pa ko ni mo tubaga, attorney. Nga naman nagsinati og suhito kakaya sa kumban. Salamat! Huwag nakahibalo ka na ikang banang siya. Ay mo ba? Ayaw ko tipasa ang tatig na to. Nga nang murag suhito ka na kang Vincent. Actually, suod ning higala ni Baruela. Sa una pag yun, labaw pa sa manag-amigo ang among pagkasuot. Nahibaw ka ba nga ang way pagsalig sa imong boyfriend o girlfriend, labi na sa asawa o bana, mao'y makagupa sa usa ka relasyon? Paminaw ng tanang kong isulti, Mrs. Baruela. Paminawag yun, kay dili na mahitabo na isulti ko ni Pakusap. Minaw lang imo, Jinjin, Lola. Good girl man, Jinjin. Minaw lang Jinjin, ha? Kung sa isulti ni Lola, imong waton. Ingon ka, Lola, no? Di, Jud, gawas, Jinjin, diri, kawarto. Di, Jud, gawas, Jinjin, Jud. Mao na akong gisulti ni mo, no? Oo. Very good. Nakatimaan gid ay ka. Bato na ko. Pero Lola, anhi ang gihapong Jinjin. Oo, anhi gid gihapon ko. Bisag sakit ya kang arthritis mo sa kadyo ko dinhi. Kaya nga makikita jud ko nimo. Kay love man ako si Jinjin. I love you po, Lola Shana. I love you, Jude. Love you sad na ako ikaw Jinjin. Ano ya? Ato na ko. Lola, ha? Balik, Jude, ha? Balik lagi jud ko. Hala, bye-bye. Anak na Jinjin. Ito na Lola. Diyos ko. Unsa pa ng angay ko buhaton. Unsaon ko man pagbalingkawas si Papa sa iyong kaso. Bisan og tinuod nga siya yun ang nag-rape na ko. Di ko gusto mapabilanggo siya, Lord. Mahal ko kaayo si Papa Vincent. Sa tibuok akong pamilya. Si Papa na ang bugtong nagmahal na ko. Love ko kaayo si Papa, Lord. Dili mahimong mahibaw sila sa misteryo sa akong pagkatao. Unsa pa may kapuslanan sa akong pagkatao. Wa man may grado. Mao nga magpabilin ang pagka-abnormal ni Jinjin. Hangtod nga malingkawas si Papa sa iyang kaso. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa